Natapos na ang mga seminars alang sa mga magtutudlo nga mo serbisyo sumabot nga eleksyon sa Dakbayan sa Talisay. Samtang sugod Marso 27 si Attorney Charis Faith Sohor ang mulingkod isip election officer sa Talisay, samtang si Attorney Gallardo Escobar adto'y destino sa Toledo City, Comelec. Samtang subling pahinumduman sa Comelec sa lokal nga mga kandidato nga ang pagpangampanya magsugod pa karong Marso 29. Si Chona Carion sa report. Take effect immediately. Gipahibaw ni Attorney Gallardo Escobar nga dunay 453 ka public school teachers sa Talisay City nga mulangkob sa Electoral Board nga nakatapos og seminar kabahin sa paggamit sa Voters Registration Verification Machine o VRVM ug sa Vote Counting Machine kun VCM. Ang Dakbayan adunay 151 ka clustered precincts ug 22 ka voting centers. Matud ni Escobar nga wa sila'y problema sa mga magtutudlo nga mo-serve sa eleksyon karong Mayo. Actually sa Talisay na human na ta. Ang schedule sa Talisay human na. Mudawat og 6,000 pesos nga honorarium ang chairman sa Electoral Board, samtang tag 5,000 pesos ang dawaton sa poll clerk ug ang third member 4,000 pesos. Wa pa kinilabot sa tag 2,000 pesos nga transportation ug communication allowance. Samtang ipatuman na ang reshuffling sa mga election officers sa sunod semana, din si Escobar destino sa Toledo City, Comelec ug hulipan siya ni Sohor. In the exigency of the service. So, actually, to take effect immediately. Pero tungod sa atong training, nigumang yun sa training, sugod na ang atong reshuffling. Pahimangno sa Comelec sa Marso 29 na magsugod ang campaign period sa mga lokal nga kandidato. Laing awhag sa Comelec na ibutang ang mga campaign materials sa mga designated poster areas lang. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.